Go, ma'am! Padali, ma'am, kay ato ng lechonon to manok, ma'am. Dugayan, mo makahaling, ma'am. Oy! Ayo, yangin pa ayo. Dapat na yung tatay papel, ma'am. Angel, bakit papel? Ito kagatong module sa kuan. Module ninyo atong ihaling. Oh, Forex the Great! Forex the Great, say hi to your fans! Sa plana na kayo si Forex the Great, oh. Meow! Ayo. Chessa, Carupia, and Angel. Tapos si Kabanghok to aga-green, nagtalikod, nag-abri, o ka ng balanghay. Balanghoy. Hindi, balanghay. Balanghoy. Sorry, good. Happy to siya. Nakapasigan na dyan si Forex the Great. Girl Scout ko din si Forex the Great. A Star Scout Moto. Motorola. Yay! Congratulations, ma'am! And thank you, Lord. Kinabot na po na kong pin. Hello, good morning everyone. Welcome back to my channel. This is Charles M. So, karoon ako sa balay nilang Forex the Great. And magbukbang me. So, before magbukbang, syempre, dapat naman dyan pang kanon, diba? So, itong panglutuon ng among kanon. So, nami dire chicken. Ang chicken is, amo siyang lechon manok made by yours truly, Charles M. And then, napaday fish da. Ni Forex the Great. Ang fish da is tulingan. Kini siya is isugba po di Forex the Great. So, sinugba o lechon manok. So, perfect, diba? And then, nakoy gusto isugba, tawo. Charot! Katong iring to, ako yapil o lechon. Ako yapil! Ew. Oh my God, nagkalaway-laway na ako. Ako yapil kang iring o lechon to. Iring! Meow! Okay, so enjoy watching my video, our video. So, muna yung itong mga ingredients. Ako itong ingon kay requirements. Sa requirements, nga no, kuan ba di mo sabit ba di ka mga kuan diha? Di siya requirements. Ingredients, na magic sarap, natin mga powder churva, mga chili chuchu. Siyempre natin chicken. Chicken nga dako na pinalit. Muna siya atong lechonon karong adlaw. So, karon ako pagabuhaton ako ng sagol-sagulo ng mga ingredients. Dili requirements sa again, it's ingredients. Sinatay dahon og lemonsito di ipod. So, naputay ka ng hamutan. Ang hamutan is ikuha pa ni Bijoy Kwanag. Please do subscribe to Bijoy Kwanag. Ipang gikuha ba sa to siya nagkuha. Then naputay syempre magic sarap para mas malamian. Pero gamay ko gibutang ng magic sarap mga usara ka sa shake. Ang uban bitaw is tagduha tagtulo like oh my god. Usara ka sa shake and then the rest is ako na siyang tansya-tansya natin mga paprika. Ba, sakto ba po nang ang gibutang na po paprika ang gibutang na po chili. Yan ay ka ng mga bausan mga dahuna na ambot basta pero lamian siya. Yeah, syempre na paments ganun kasi kung paminta. Ang paminta magud is murag usa na siya nga makapahatag og lami sa pagkaon murag mag-add og flavor and syempre naputay dako nga lemon. Muna pa mao lagis ba jama ko istorya no mo po na siya usang maghatag og kuan flavor pod murag manunuot gud ang flavor sa atong lechon manok. Akong pagabuhaton is akong hilot-hiluton ang manok. Ang manok dili ang lawas sa laki. Ang manok atong hilot-hiluton, then atong isagol-sagol, atong i-mix-mix lang itong mga panakot. Mga panakot pa kay panakot ipambutang itong mga powder. Mga powder na lang. Kay mura may akong gipangbutang. So i-marinate din siya mga pilar ka minutes kay mo pagpalit ani and then lechon ra dayon. Pero mas lamig itong na marinate pito nimo siya overnight or let's say 24 hours para mas manunuot gyud, mas lamig gyud siya. Pero lamian man gyapon siya. Sige makugluto nga ang i-marinate na ako siya for like a few minutes or like an hour. Pero lamian gyapon siya. Ang importante mabusog mga bitok lang silang Forex the Great og mem Bijoy Kwanag. Ayo kalimot og subscribe ni Forex the Great ha og ni Bijoy Kwanag.
manok, nagway sa manok ba luspad kaayo, murag nang luspad, need gid yung lipstick. Okay na basta kay laming ayn. Dili pa nimo tanawa ra gud kaon ang luspad kay galaway sa kalami sa mong lechon. So ako ana ni siyang tusukon og ganang baga kay. Hala, sige, handos, tusok yun, kana itusok yun, sige, kana malamian ang manok, malami ang manok, malami og lechon ba, malami pagka lechon, tusok ka, sige, kay mo ni ganahan sa manok, lami tusok ka, og taman-tama, like, oh my god, sige ka, hingsod na, gyud. Hala, kana, nilagbas na ba, nagawasan, nigawas na ba ang tusok sa pikas, of ito, ana, nigawas na, dili nagawasan ha, kay bastos na nagawasan, nigawas na ang tumoy sa atong bagakay or sa atong kawayan. Natusok na gud ako ang manok. It's perfect. Natusok din ako ang manok sa bamboo or more na siya kanang bagakay, di ko sure bagakay ba ni or kawayan, more man sila kawayan or bamboo. So natusok na siya, ang amo na lang gipangita or gihuwat na mo is yan ang alambre kay para ituyok sa kuan dili sa bagakay, dili amada ang kuan ba kay basig mabilin ra bitaw ang manok, dili siya matuyok gyud nga kuan. So di siya maluto, dili siya mabanganan. Di ba? So dapat daga mong kuan wa pa mi makahaling, di ko muhaling. Ay kamo ko muhaling rin ko magpasagsali ko galing. Kay manimaho kong asto. Charot, di ba Angel dito kay manimaho tang aso Angel no. Di ba dapat fresh lang, fresh all day. Kay para may kamang ni hubby. Humot-humot, tinahan siya, di ba? So, napaabot talaga po ni Forax. O, kasi mo sa si Forax, tinamo na ni siyang ipatuyo. Kamo na siyang i-lechon. Go, ma'am! Pagali, din kay ato ng lechonon itong manok, ma'am. Dugayan, mo makahaling, ma'am. Oy! Ayo, yamin pa ayo. Dapat na yung tatay papel, ma'am. Angel, dapat papel. Ito kagatong module sa kuan. Module ninyo atong ihaling. Oh, Forax the Great! Forax the Great, say hi to your fans! So, plata na kayo si Forax the Great, oh. Meow! Chessa, Carupia, and Angel. Tapos si Kabanghok to aga-green, nagtalikod, nag-abri o ka ng balanghay. Balanghoy. Hindi, balanghay. Balanghoy. Sorry, good. Happy to siya. Nakapasigan na siya si Forax the Great. Girl Scout ko si Forax the Great. A Star Scout Motorola. So, perting pagka-DIY gud sa amo ang sugbaan na no, to anay case og Pepsi, and then ay bato sa pika side, habog na gud kaayo. Amo ra siyang gipangitan og paagi hantud gurag na ubos-ubos pud siya gamay kana sabog pa na wala pa na siya ma-change sa next part sa video mo ubos-ubos na siya gamay. So giinan mi nga kanang kakadyo pa magud sa manimho ng anhoy mga anhoy daw ang manok. Pero so far okay naman pod ang lasa sa manok kay nagkuan ko din na voice over ko din nakaon na muna. So in fairness, lami siya pero murag dili kayo siya luto sa ilaw. Medyo pagka hilaw-hilaw or hindi pagka reddish pero dili pud tanang part gamay ra ang part nga ni murag pagka red lamian gud siya or nasunog na yung panet. Excited na kayo may mangyan sa among lechon manok sa akong lechon manok. Di apa gyud ang sinugbang tulingan ni Forax the Great tumbok yang gipalit tagpila kay kilo og tulingan no murag mahal ang kilo is 200 or 250. So gipalit na ni Forax the Great ang tulingan dito sa Luway Merkado kay Bernes Manron. So Bernes tabo sa Luway, so daghan og mga baligya ang mga barato dito sa Luway compared diri sa Lubok. Murag mahal ang mga baligya diri sa Merkado sa Lubok compared sa Luway. Ako priya ba wal nag-voice over ko karon naglaway kasi ko nagtan-aw lamian jama. A few moments later. Hello! So, ari mi maniud to, diri mi sa cottage. Unahan mi sa balay na lang. Forax the Great. Mag-boodle fight mi na mi isda, na mi crackers, napod mi lechon manok. Lechon manok, and then napod mi salad. Ginaman ako. Ako nagama ni tanan. Charing bitaw, dili bitaw. So, pagutom na sila. Padung mi mangaon.
2,000 years later.